Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog ang pista sa Birhen sa Carmen or Our Lady of Mount Carmel. Pista ron sa mga Carmelite sisters niya sa ako sang parokya sa Our Lady of Guadalupe, di Cebu, Sikandari fiesta sa dron sa parokya. So uban sa mahal nga Birhen Maria, atong iampo padayon ang pagsulbad ni ining ato karong krisis sa panglawas nga pandemic ang COVID-19. Sayod ta nga wa gyoy imposible sa gahom sa Ginoo. O giampo sab nato uban ang pasalamat ang tanan nato mga benefactors, mga donors dinhi sa atong parokya nga nagpadayon sa paghatag sa ilang hinabang alang sa pagkumpleto or pagpadayon sa atong mga proyekto dinhi nga gikinahanglan sad kaayo sa atong parokya. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga ang tinahod nga pangaliya sa mahimayaong Birhen Maria makatabang unta kanamo og liniyukan sa iyang panalipod, makasugakod unta kami sa pag-abot sa bukid nga mao si Kristo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ginoo, hapsay ang dalan sa mga matarong, patag ang dalan nga ilang agian. Maghulat kami sa imong pagbuot, o Ginoo. Ang paghandom sa imong ngalan maoy among kalipay. Panahon sa kagabion, nangandoy ako kanimo sa tibuok kong kasing-kasing. Sa diha nga hukman mo ang kalibutan ug ang katawhan niini, masayod silang tanan unsa gayud ang hustisya. Ikaw nga nagbuhat sa tanan alang kanamo, muhatag kanamo sa kalinaw. Gikastigo mo ang imong katawhan, Ginoo, ug sa ilang kagool nagampo sila kanimo. Tungod kanimo, Ginoo, sama kami sa usa ka babaye nga nagbati, nga naglit-ad sa kasakit ug nagpakita sa iyang giantos tungod sa bata nga hapit na mugula. Sama kami sa nagbati nga nagantos sa kasakit apan hangin ray among gianak. Kay wala man kami musanay, wala nay mupuyo sa kalibutan. Mabanhaw ang imong mga patay ug mubangon ang ilang mga lawas. Kamong nahitipon na sa abog, mubangon ug muawit sa kalipay. Ingon nga ang mga yamog makapabugnaw sa yuta, banhawon sa Ginoo kadtong dugay ng nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Gikan sa langit midungaw ang Ginoo sa yuta. Gikan sa langit midungaw ang Ginoo sa yuta. Ikaw o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, ug ang imong ngalan itaas sa tanang kaliwatan. Mutindog ikaw og maluoy sa Siyon, kay panahon nga maluoy ka kaniya,
kay ang iyang mga bato mahal alang sa imong mga sulugoon, ug ang iyang abog makatandog kanila aron sila maluoy. Gikan sa langit midungaw ang Ginoo sa yuta. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha nga ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mopakita diha sa iyang himaya. Diha ang iyang tagdon ang pangamuyo sa biniyaan, ug iyang dunggan ang ilang mga pag-ampo. Gikan sa langit midungaw ang Ginoo sa yuta. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo midungaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gitan-aw niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman sa kamatayon. Gikan sa yuta midungaw ang Ginoo sa langit, sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang saad sa Ginoo diha sa atong unang pagbasa nga ang dalan sa matarong hapsay ug ang ilang kinabuhi husay. Kumusta marong inyong kinabuhi, hapsay ug husay? Hapsay. Og dili gani hapsay, gubot gani, nya dili husay, pasabot ana dili mo matarong. Mara na, simple kayo, no? Pero pag abot sa Ebanghelyo, mas nindot ang gisaad ni Kristo. Ingon din siya, umari mo nako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, kay bisag hapsay ang daan pero perting bugatas imong gipas-an, muram sa kag maglisod. Karon gipang siminto naman niya mga daan dinhi, pero suway ug lakaw gikan diri may tabla niya padong adto sa kuan, may dias may yate niya pagpas-an og perting bugata, lisod oy. So gipun-an ni Kristo, dili naman siya propeta ang nagsulti. Ang anak naman gyud sa Dios, ang pulong naman gyud sa Dios nga nagpakatao. Ang tinuod ay nga hapsay ug husay nga kinabuhi, dili lang day hapsay ug husay ang agianan. Ang kinabuhi pag yun nimo gaan og sayon. Ningon siya, isangon ang akong yugo og ano to? Adi ano to? Umari kamo kanako kamong tanan gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Unya isangon ang akong yugo, kay ang akong yugo sayon o ang akong karga gaan. So ang kinabuhi gyud sa matarong, gawas nga magsubay siya hapsay nga agianan, gaan og sayon pagyud ang iyang karga. Basta suod gyud tas Ginoo. Nya mao ni siya ang misyon sa mahal nga Birhen Maria, ang pagtudlo nato sa pagsubay aning dalan nga hapsay nga mao si Kristo who is the way. Unya pagpasinati nato sa kanabang kinabuhi nga gaan og sayon. Karon na nagtap-tap man gid mo sa inyong mga naong kadaghanan, ang uban wa magtap-tap basig
Wa tingali na COVID. Ang pari sa duwa sad di ada sa kuya ako. Kaning kumusta man kanang inyong gitap-tap sa inyong naong nakapagaan o nakapasayon ba na sa inyong kinabuhi? Ha? Tubag. Depende na nimo. O tarong ka nga pagkatao, buutan kang pagkatao, kanang imong gitap-tap sa imong naong, nakapagaan o nakapasayo na sa imong kinabuhi. Pero buangon gani ka, kana, kapabugat gina. Pero niingon si Propeta Isaías, diri sa atong unang pagbasa nga, ang mga tao, bisag ang Ginoo midungaw na ngadto nila, bisag mitabang na, mohimog yung mga binuang. Mauna nga nakatagamtam silag silot. Di na kuno sila kamaong musalig sa Ginoo, di na sila kamaong muampo. Mauna gibati silang kasakit nga mura silag kanabang babae kuno ba nga nagbati nga muanak na portig yung sakita. Pero pag anak nila hangin ra may nigawos gipanuhot ra dayto. Nindot manguta tutog bata mo gawas kay malipay man kay kakita nimo sa bata. Uy hangin raman pero ang kasakit sama gyud sa kanang kaanakon nya niburot pong ilang tiyan. Ang pari ra barong gamisa dako na kay tiyan. Nya unsa man na maunay kinabuhi nga bugat og lisod nganuman kay wa naman mosalig sa Ginoo, misalig naman sa ilang kaugalingon. Portig yung gaana aning musalig tas Ginoo. Ay example lang ni ha. Di ba niingon ko nga naatay bag-ong tulo ka stained glasses no. Kanang duha there's obos kang Mama Mary o kang Saint Joseph tag 125,000. Asa man ta mangitag 125,000 karon? Nya ako nang gi-announce kagahapon. Nakabati pa mo ato? Wa mo ato nang atog? Pagmata na ko rong buntag, nibasa ko sa akong mga messages sa kaning messenger, naanay duha nga niangkon sa atong duha ka stained glasses. Pulos tuan naka-base sa gawas. Di lang nato isulti angan, kaya di man sad sila magpasulti sa ilangan. Ang usa mi specify gyud Father, kanang kanalas Mama Mary ako. Yeah, you know, Father, devoted yung kong Mama Mary. Yeah, this is the first time in my whole life nga nibuhat kong ingon ani. Nako, you will be surprised soon. Siya para gining Mama Mary. Hapit na lang sumpay ba di gini para nimo, para gining Mama Mary. Nya karon kay pista man sa ron sa Our Lady of Mount Carmel. Pista sa Ros Guadalupe, pastang surtiha adto niya no. Nya dili pagid siya ingon siya dili sad ko kwartahan pa diroy. Kaning ako kuan lang gid nako kana ganing kalipay lang gid nako nya pag nako sige imo na si Mama Mary nga stained glass umuli ka dire Cebu og adi man mo taga Cebu to siya. Kana ganing bisitaha lang niya dire. Pero dili na nato isuwat ang ilangan o amang kita isuwat no kay mas nindot man ngadto isuwat sa memory sa Ginoo o sa kasing-kasing sa Ginoo ang ilang mga ngan, di ba? Di masad mo muuyo noon. Niya ang usa dili gyapon siya kwartahan. Matud pa niya, lisod ba gyud akong kahimtang Padel pero pag-announce nimo nga naay ko niya wala pa ni angkon sa tag 125, gusto jud kong modonate. Nya karon nga imo kong gidawat, porti gid na kong lipaya. Kinsa marong panahon na malipay nga muhatag 125,000, lipay kay siya nga muhatag. Ang pare gani maglisod maganig hatag 25,000, mangutkot mangison sa mupay jutay kang kolekta pangininglan pamantaan ni. Ang amo gani rong ganing kuta gani ngadto sa Archdiocese 50% ra man gani among ihatag kay galisod sa kolekta. Di ay nihatag og 125,000 nga dili kanang dato nga tao, lipay kay siya nga gidawat ang iyang gihatag. Diin man gikan nga kalipay, gikan sa Ginoo. Mao kana ang giingon sa Ginoo nga kun muduo lang mo nako nya magkasuod ta ang inyong kinabuhi sayon og gaan. Pero ang pinakagaan ani ron kinsay moangkon ni San
Vicente Ferrer nga 270,000 abangan ang susunod na kabanata. Basig maka-announce ko og mano nga nanay mo angkon ko asa danay 270,000 murag din agi nagaan og sayo no. Murag bugat og lisod na gina. Pero depende, no? Kay kadto lang ato lang yapong hisgutan og iampo nato kadtong nakapasyak nako nga naay midonate nato dinhi og cash gyud na 500,000 usa ka bedridden masakiton wa pa ko ra makapangumusta hangtod karon pero part gid na siya sa akong pagampo dili to sayon di gid to sayon pero sa iyang bahin for sure bisag gahigda siya galisod na siya ginhawa tungod sa stage 4 nga cancer. Hibaw gyud ko gihapuhap gituron siya ni San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos kuyog nila ni Saint Joseph, Mama Mary ug ubang mga anghel sa langit. Mahimog yung gaan ug sayon ang iyang kinabuhi. Kay lagi saad nas Ginoo basta mo kigsuod mo nako gawas nga hapsay ang inyong daan nga subayon gaan og sayon pagid inyong karga. Bisan ang pinakalisod nga karga aning kalibutan na dali ra kay nanakong himuong sayon ug gaan nya dili gina mamakak ang Ginoo no kini lang ato dinhi balik-balikon jud ni nako hantud ko mamatay sunan kani atong project kadako ani unya kana ganing panahon aning COVID panahon ani ni ang atong krisis financial health og situation unya mura og mibukbo og maayo ang grasya dinhi nahimong gaan og sayon kami magsigi na lang midirig kaon onya sa muna sa Ginoo ang amo lang gibuhat akong gibuhat ambot ring ako mga kuyog naningkamot lang ko nga musunod ko sa gustos Ginoo taliwa sa akong kahuyangan mingon jud ko Lord sunod gyud ko nimo di ko musunod anang madre sunod gyud ko nimo. Pero nabay aroy madre nga buutan sad kaayo ming text nako mga og mi-inform Father ang among community miisip gyud sa imong misa sa online nga usami sa imong mga online parishioners na sila sa somewhere in Mindanao nya nagtampuhay gid mi Father kasagaran na mo diri mga senior naman 70 to 90 years old sa among community. Ang nama may mga ginagmayng allowance kada buwan nga personal na mong allowance sa ilang community ila jud kunong ni spare sila nagtampo-tampo sila og mihatagan hinato og certain amount sinan gana na-touch kay ko kay mga religious manggodo niya mga kuan na ba mga gulang na ba ana pasabot lawom kay sila og pag-ilas Ginoo nga kanabitang nakita ra nila diha sa online nga misa nga niapil sila unya naay panginahanglan ang maong simbahan mibati dayon sila ngano man gitandog sa Ginoo pag-ingon nga part ni sa atong simbahan nagkahiusa ang simbahan bisag asa pagikan og gihimo na sa Ginoo in a very very easy simple and very relaxed way. Kisa may muhimo ani ang Ginoo mo ni kining ato rong kinabuhi kining COVID galisod man tag maayo stress naman kayang kalibutan usa ra gi ako aning description tungod kay generally speaking ang katawhan sa kalibutan karon labi na gyud sa atong mga leaders sa communities either sa gobyerno or sa simbahan minus na kaita og pagdangup sa Ginoo haguka kaayo ang atong pagsalig og pagtuo og pagsunod sa Ginoo generally speaking dili tanan gasalig na tag maayo sa atong abilidad gasalig na tag maayo sa atong kwarta sa atong gahom nga murag kita nay makahimo sa pagsulbad sa tanan buhat nga kana makadaot sa atong lawas dinhi sa kalibutan to the point nga di na nato paminawon ang Ginoo nga nag-ingon higugmaa ang kinabuhi mo approve na tag abortion higugmaa ang pamilya hangtod sa kamatayon ni approve na ta og divorce higugmaa ang inyong
pagkahimo nga lalaki o babay ni approve na tag same-sex marriage ug uban pa. Nakapabugat na ni nato karon kay masinupako naman ta ug hasta tong nagbinuotan ni apil sad og katagamtam sa gibuhat sa mga dili na motuog Ginoo ug di na mosunod og Ginoo. Apan ang kalahi lang mao kini, ang kadtong loyal sa Ginoo bisag maigo pa ta niining maong kasakit, makakita dayon tag meaning ug mugaan dayong atong kinabuhi. Mo nagingon si Propeta Isaiah sa unang pagbasa, imo minggi kastigo, apan kining among kastigo angay ni namo ug mao ni ang makapaluwas namo sa among kasalanan. Aw di malipay na punta nga kastigohon tang, di ba? Amo na kalipay na mo diha nga mataptan mo og COVID. Og buutan ka, malipay gyud ka. Kay ngano man, may ka Lord, kining akong COVID karon nga pag-antos, ihalad ko ni isip reparation of sins. Sa daghan ako mga kaigsuonan, apil na pud ko sa among pagsupak-supak sa imong kabubuton. Igsulti nimo ana, daghan kayong mga kasing-kasing ang tandogon sa Ginoo, kay iya man tong gamiton ang imong mapaubsanong pag-ampo niya sa paghikap sa ubang kasing-kasing ug mauna nga ang kinabuhi sa mga santos samang San Vicente Ferrer, ang kinabuhi sa mga martyrs na himong sana seeds, mga libas sa atong pagtuo. Ngano man ang ilang pag-antos dito sa hilom, reparation of sins, nahimong tuburan sa pagbag-os kinabuhi sa daghang mga tao. Kini sa nga itong gibuhat din reparation of sins po ni siya. Kanang inyong pagtap-tap diha, hasta ako mo tap-tap sa koron, reparation of sins, and out of love and humility before our God, who is looking at us all the time and who is staying with us all the time. Manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, kita giawhag ni Jesus pagduol kaniya labi na gyud sa panahon sa atong kalisdanan. Busa karon mudangop kita kaniya uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing ug muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mahimong lig-on taliwala sa mga pangpanglutos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong nasod makasinati na sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o babanghutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga metaliwan na makaangkon na sa ganti sa ilang mga maayong buhat, ang mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang amo mga pag-ampo. Maluluyon nga Dios, nasayod kami nga ang yugo nga imong gisangon kanamo, amo ra gyung madaog. Busa,
Dawata ang among pangamuyo, nga among gituboy kanimo dihas gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan siyang mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao sa Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na nga among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. ipakita ta ang pag-inig suunay. Peace be with you, managdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ang kumangay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, ang Ginoo human makaambit sa kaluwasan nga dayon nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak ang Birhen sa Carmen pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panghinahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usas mga nindot nga gasang na dawat nato karon mao ang gaan og sayon nga kinabuhi. Light and easy. Unya mahitabo ra ni kanunay kung magsigi kita og sunod sa kinabuhi og mga sugo ni Kristo. So padayon tang magampo para sa atong mga benefactors o sa atong proyekto dinhi. Mao maginay atong matabang kay dako man kaayo ning grasyang gihatag sa Ginoo para sa atong parokya. So ang ato ra gyung ikabaos niini mao ang pagpasalamat ug ang pagampo sa tanan nga mitampo dinhi. Niya karon ang ato na lang gamayng problema mao ang stained glass ni San Vicente Ferrer, mao ginay atong pang sa na pambato nga stained glass kay ana na sa atubangan na 270,000 na siya. Ang diameter ana is 12 feet. Lingin na siya diya. No niya atong iyampo basin pa og naay tandugon sa Ginoo kung iya yung kabubuton nga naay mo sponsor ana naaraman gina no ug wasad atong tampo-tampuhag piso-piso ug kada adlaw si araw din na nato mao magbayad pero og praise the Lord no nga ngatong iyampo ang nagtrabaho din sa ato ni share sa ilang mga talento ang ato dito mga mason, mga panday, electricians, ang ato dinhing interior designer,
ang ato mga architect, mga engineers nga nagtabang nato dinhi pag-analyze unsay atong maayong buhaton. Karon ang ato na sang talent sa pag-set up aning tiles. Nagasugod na og set up ang atong granite para dinhi sa center aisle. So iyampo nato sila no kay dili ni sayon nga mga talento. Niya mga simple kay nga mga tao pero endowed with too much talents nga nindot ang ilang resulta nga gitampo nga nis ato. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dadoon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.